hashtag Bisaya ka mo. Berada Bisaya. Nag-usa ka Drio. Sa itujo niya mo. Mamusita. Ha? Dahil gusto ko nga mo gasto ka nimo. Daghan ka ayo ko kwarta sa bangko. Pero pagtikuwara ka hanginon. Libre ka na, sapat may auto pa. Dagino tayang intanin gugma ko. Iyo, sorry lang, gugma ko di ka ba? Sige na, Deva. Alang maputos ko sa utang. Kay putli pa kining akong kadunggalan. Dili o dili na ko pulingan. Hanggang unsa ba ang tep nga lalaki mo? Dili pa, wapo man sa taon ko. Bisan ako naputos na sa kunot. O daghan uban ang akong buhok. Iyo, solo ha, kay di chuk kong hadala. Ni anang imong mga bulada. Atong edad, labihan na lagyuha. Ako bata, ikaw tigulang ka na. Pag-short. Dahil please na ka, ayaw ko bali-bali. Di mo alam kung ako suka dati. Lipaya lang, kining kong masti kulang. Way bali kung emo kong hok-hoka. Iyo, dili ko, bisan tuod pobre ko. Maustik lang ang paninguha mo. Sailan ka, lay ako Pilipina. Dili mahangol sa imong nga kwarta. Tulungan imong kwarta iyo. Sige na dahil Ano pa. nagdi ka magmenyo, magtiga, dalagan tiguang ko. Ano ko pa sa Kasi taon na? kiniguan mo, anak ba? Anak ba lang ka na? Targo pa na ako. Sana lang. Ay noon Ayun, kay ayun, imuha na saya. tayo nabili. Dahil sige kas o sige imo na. Bisan lang og tutay pa. Ikaw pa. Waka ka. Haluod ni mo eh. Kung dili mo kaluyan kining gugma, magbasol ka ta ring magmahay pa. Iyo, no touching. Bisan pag mag-unsa ka, ang kumamo walay ispiransa. Sailan ka, kay ako Pilipina. Dili mahangol sa imong kwarta. Sailan ka, kay ako Pilipina. Dili mahangol sa imong kwarta. Pauli na dito sa inyo yo, tiguang na ka, uy. Kaluoy ba sa taon na ko ani oy?